Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Niya nata sa ika-siyam nga nobinaryo, katapusang nobinaryo sa atong pagsaulog sa kapistahan sa atong segunda patron, ang Birhen sa Santo Rosario. Kinsa man ninyo dinhi ang naka-perfect tasang kamot 9 days. Pwede na mo mga matay. Mga igsuon, karon sad gisaulog sa Kapilinya di Fatima, diin usa sadta sa mga nakatampo ni ining maong katukuran dinhi sa Archdiocese sa Sugbo dinhi sa Pilipinas, ang pista sa Kapilinya di Fatima dito sa San Remigio. Daghan sa kayong tao karon tuwa dito. Ako tingali murag karong alas 2 ang akong misa dito. Niya gisaulog sad sa pista, gasaulog sad sa pista sa Fatima ngadto dihang silingan nga parokya sa Basak Mandawi. Tungod kay karon mao ang katapusang pagpakita sa mahal nga Birhen Maria sa Fatima niadtong 2017 or 1917 dito sa Cubada area. Nagpakita siya sa tulo ka mga bata na aron paghatag og mensahe sa kasulbaran sa atong mga problema, labi na gyud ang paglunang sa sala. Busa karon padayon tang magampo sa mahal nga Birhen Maria Santo Rosario nga mao sad ni ang gitudlo dito sa Fatima, ang pagampo sa Santos nga Rosario nga unta mabag-o ang mga kasing-kasing sa katawhan nga dili na magpatuyang, magpailad, magpaulipon sa gahom sa yawa nga niya naghari sa kalibutan. Mudangop unta kita sa panalipod ug sa panig-ingnan sa kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria. Ato sang iyampo ang atong mga kaigsuonan nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa pagpamalit sa atong mga slots, aning atong donation slots ug sa atong investment slots nga unta tagaan sab sila sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasaylua ang among mga kalapasan ug ampingi kami diha sa imong kalinaw ug dad-a kami nganha sa dalan sa kaluwasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Joel. Kamong mga pari nga nag-alaga diha sa halaran sa Ginoo, pagbisti kamog sako ug panghila kamo, pangadto kamo sa templo ug pagbangutan didto sa tibuok gabii. Hapit moabot ang adlaw sa Ginoo
magdala kinig kalaglagan gikan sa labing gamhanan. Pagka makalilisang sa maong adlaw, patinguga ang trumpeta, ipalanog ang pasidaan didto sa Sion, ang balaang bungtod sa Dios. Pangurog kamong katawhan sa Huda, kay hapit na moabot ang adlaw sa Ginoo. Usa kini kangitngit ug dulom nga adlaw, gitaptapan sa mga panganod ug niob kaayo. Ug sama sa kangitngit nga mulukop sa kabukiran, muhugpa ang bagang panon sa dulon nga walay paingon, sukad masukad, ni may sama ni ini sa umaabot nga mga adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maghukom nga matarong sa kalibutan. Ang Ginoo maghukom nga matarong sa kalibutan. Pasalamatan ko ikaw, O Ginoo, sa tibok kong kasing-kasing. Isaysay ko ang tanan mong katingalahang mga buhat. Maglipay ako ug magsadya diha kanimo. Awiton ko ang kadayganan sa imong ngalan o labing halangdon. Ang Ginoo maghukom nga matarong sa kalibutan. Gibadlong mo ang kanasuran o gilaglag ang dautan. Gipapas mo ang ilang mga ngalan hangtod sa kahangturan. Ang mga nasod na unlod sa gahong nga ilang gihimo, sa litag nga ilang giladlad. Nabitik ang ilang mga tiil. Ang Ginoo maghukom nga matarong sa kalibutan. Apan ang Ginoo naglingkod sa iyang trono hangtod sa kahangturan. Gipabarog niya ang iyang trono aron maghukom. Gihukman niya nga matarong ang kalibutan. Gimanduan niya ang kanasuran uban sa kaangayan. Ang Ginoo maghukom nga matarong sa kalibutan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, nalaingon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaak kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo.
Pipila sa mga katawhan miingon, si Beelzebul ang pangulo sa mga yawa, maoy naghatag kaniya gahom sa pagpapahawa kanila. Dihay uban nga buot mo bitig kaniya, mao nga sila mihangyo kaniya, nga muhimo siyag usa ka milagro aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo si Jesus sa ilang mga hunahuna ug miingon siya kanila, bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin ug magunay pag-away, dili mulungtad ug dugay, ang banay nga mabahin-bahin maungkag. Busa kun diha sa gingharian ni Satanas may mga pundok nga nagunay away, unsaon man paglungtad sa maong gingharian. Nag-ingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa tungod kay naghatag si Beelzebul kanako gahom sa paghimo niini. Kung giingon niini nako paghingilin kanila, giunsa man di ay sa inyong mga sumusunod pagpapahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod nagpaila nga sayop gayod kamo. Ang tinuod mao nga tungod sa gahom sa Dios naghingilin ako sa mga yawa o kini maoy nagmatuod nga naghari na ang Dios kaninyo. Kung ang usa ka tawo nga kusgan nga sangkap sa tanan niyang inandam nga mga hinagiban, magbantay sa iyang balay, dili gayod mahilabtan ang iyang mga butang. Apan kung may labi pang kusgan nga mosulong ug mobuntog kaniya, ang labing kusgan musakmit sa tanang mga hinagiban nga gisaligan sa tag-iya ug bahin-bahinon ang iyang tinulis. Ang dili dapig kanako, batok gayod kanako. Ang dili mutabang kanako, pagtigom nagpatibulaag. Sa panahon nga mugula na sa usa ka tawo ang usa ka daotang espiritu, magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga mamala ug mangitag iyang kapahulayan. Kung dili siya makakaplag niini, magkanayon siya, mubalik lang ako sa akong gipuy-an kaniadto. Busa mubalik siya ug makakaplag sa balay nga malinis ug maayo ng pagkapahimutang ang mga kasangkapan niini. Unya mugula siya ug magdalaglaing 7 ka espiritu nga labi pang dautan kay kaniya ug manulod sila ug mopuyo didto. Busa sa katapusan kadtong tawhana mulabi pa kadautan kaysa sinugdan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Diri sa atong unang pagbasa, gihisgutan ni Propeta Joel nga inig-anhi sa Ginoo, iya gyung hutdog patay ang mga tao, hasta pangkahayag mamatay. Sige, lingay mong tupad ina, ganahan na kang muanhi ang Ginoo. Pangutan ako no. Kung sa may ganahan ninyong muanhi ang Ginoo o ang yawa. Kaya di taganahan ang Ginoo muanhi nato, yawa mo'y mupuyo. Muna diri sa atong Ebanghelyo niingon si Jesus, inighawa sa yawa sa usa ka balay o usa ka tawo, magsuroy-suroy na siya, nya inigbalik na niya, tan-aw niya way gapuyo, nya limpyo na, magda siyag laing 7 ka mga dautan pagyon nga mga espiritu, nya mosulod sila didto, nya ang mahitabo kuno kadtong tawhana
mulabi pa kadautan kaysa sinugdan. Ang pasabot ani mga igsoon, mahadlok ganita nga mopuyo ang Ginoo sa atong kinabuhi, ang yawa mag-anam gyud kadaghan. Ngaon sa to'y buhaton sa Ginoo, kung mopuyo siya sa atong kinabuhi, iyatang patyon. Nga, gusto mo mopuyo ang Ginoo? Dili. Kisay gusto, tasang kamot. Nga, okay na mong mamatay? Oh, yan. Tanawa ang Ginoo iniganhin niya unsay iyang sulti. Pag-ari gid niya ba? Iyang giingnan niya mga apostoles, kung gusto mong mosunod nako, biyai gid ng tanan, inyong balay, inyong amahan, ginikanan, asawa, bana, anak, uma, hastang inyong kaugalingon, biyai. Di ba? Patay man na. Ang makahimo ra gyud ana perfectly ang patay. Kay ug mamatay na ta, biyaan ginang balay, biyaan ginatanan, wa gyud ibilin. Hasta tong kaugalingon kaning lawas madugta, patay lagi gyud. So duha day ka klases kamatayon ang gipangita ni Kristo kung gusto tang mohari siya nato. Kanang kamatayon nga forced death o kanang gitawag og voluntary dying. Si San Pablo nagbuhat ani og ang tanang mga apostoles hasta ang atong unang mga duha ka santos, hasta si Mama Mary, of course si Mama Mary mo gi number 1, nihimo sila niining gitawag og voluntary dying. Kana bang desisyon nga dili na ko mawili sa tanang butang niining kalibutana except my union to Jesus or to God. Kana bang di na jud ka mawili sa imong mga bahandi or imong mga dungog or unsay kabtangan nimo aning kalibutana or kinsa na mga tao nga imong karelasyon aning kalibutana, nya mo sentro na gyud ka sa Ginoo. Nilingi imong tupad, inawa na ka mawili sa imong balay. Sige, gani tagpamaligya dinig slat, wa man gani kayo'y namalit, nawili man gani mo anang tag 100 pesos, nawili mo anang tag 500,000, kamong na mga millions, pwede magin mo palit og 500,000 nga investment slot na to, kaning DSAP, di ba? Nya kamusang na ay mga 1,000, pwede ragid mong mopalit aning tag 100 pesos nga slot na to, kaning holy pads o kaning emig, di ba? Di pwede, basta na kay 1,000. Nya pila man kabuk na to karon din online parishioners o territorial parishioners nga naay millions. Daghan oy, daghan kayo. Oh, daghan. Naay millions. Mo na mangayo lang sa tag-investment dili man ni nato god ingon nga ato ning tangkyohon kaning investment slots. Na ini takes nako, Pader, ikaw gyud ni o scammer. Siya nga man ka nga, murag di gini ikaw, Pader, murag scammer gini. So na kay muhatag og 25% per annum nga interest, pang scammer man ni Pader. Nako ako na oy, ako gyud na. Kanang 25% per annum para ra na sa 140 slots. 140 slots nga tag 500,000 per slot. Dili na perpetual aron makaskami kay kana mong scammer pareha atong ubang mga nihimo ato katong kapa ana perpetual man to, kanang tigom gyud og tao nya pagkadako na gyud kayo sa kanang kwarta nga ning invest sibat dayon. Ang pipila nakadawat pero daghan kaayo ang nalusno. Pero kaning ato limited ra ni 140 slots. As of yesterday, ang atong DSAP naanay pledges nga niabot na og equivalent to 67 slots. Pakpak.
Nya, pila naman lang ka slots ang available? 73 slots na lang. So, kung gusto mong mo invest, wala, first come, first serve mo aning 73. Dili ni siya ingon nga kutob yun, mahurot ang kalibutan. Dili ay. Nya inighuman ani, mas ma-raise na ni natong 140 ka slots nga equivalent to about 70 million. Ato dayong mabayaran ang yuta diha, ma-clear na ato na nang ma-acquired, magtuko dayon taog kulumbari nga dako nga naay capacity nga mga more or less 14,800 ka anang units units pangapatay ba kanang lungag ba nya gikan ani ato man ang ipamaligya fundraising gihapon. Ang profit ani anha nato kuhaon ang 25% per annum nga ipatong nato nining 140 ka slots plus pagyud sa atong mga projects sa Archdiocese o sa dinhi sa atong simbahan. So dako kayo na siya nga project nga fundraising. Unya, para asa man ni? Dili ni para pag-enrich sa simbahan, dili ni pagtigom og kwarta aron pahimuslas mga pari og sa mga obispo, kung dili pagtukod ni og mga struktura og mga centers for prayer sama sa atong giusas gipahinungdan ani ang diha sa garing konsolasyon nga pagatukoro nato nga divine mercy nga ni budget nag mga ang pagtukod lang sa imahen mga 158 million ato nang suwayag tukod niya dayon dinhi sa atong parokya ni apatay daghan dinhing mga developments nga himuon aron mahimo gining fully and beautifully operational sa atong mga pastoral nga mga paningkamot pag-administer mugasto panig mga doldool tingali mga 200 million kung ato yung tinud-o ni gasto dako pa kay ni sunan mo anang dagkuan ng kantidara nya ato ning gitan-aw gibudget na ni nato nga makuha ni diha sa Kulumbari kun mahalin pud ang tanan ana so mao ni gitawag og fundraising mo raise tag funds nya kamong naay mga millions nindot sa donta nga mo apil mo dinhi kay ibalik man ninyo apan nakatabang mo sa simbahan, nakatabang mo nga maka-take off ang atong parokya, ang atong simbahan dinhi sa Sugbo to raise more funds. Pero di mo mutabang kay mo ingon mo nanda uban na lang anay, uban na lang. Basig wa mo maminaw sa Ginoo, basig attach kay mo sa inyong kwarta. Basig dili mo kamaong mupatay sa inyong gugmas kwarta. Nabitay ni teksan nako, ako Father bisag PWD nako karon, di nako hapit kalihok, nipalit yun ko sa imong slot. Kay believe kay ko nimo kay transparent kay ka, imo yung gisulti ang tanang mga angay nga mahibaw-an sa tao kun hain padong ang kwarta nga inyong na-raise diha sa parokya. Di ko mahadlok anay nganong mahadlok ba ko musulti ninyo nga ato maning kwarta si kita may simbahan, di ba? Uy, mura lagi mo malipay, di mo malipay nga isulti nako din hitanan kana nakibaw mo giunsa na to paggasto, giunsa paghurot ang kwarta gidapat sa simbahan niya. Gusto gyud mo detalyado kay summarize naman itong pagsulti dinhi adtuan ninyong atong finance council, adtuan ninyo sa opisina na nay complete record sa accounting hain gina mo padong ang katapusang sentabo sa ato dinhing nakulikta sa gikan anang inyong ihog sa kulikta kanang na ang mga pamisas kasa mga sakramento kining atong mga donations hain ni padong gilista gina didto. Mao na ngano man tungod kay wa ta dinhi magnegosyo. Ang negosyo di man na mosultig pila ilang profit in details. Ang mga employers di man na mosulti kay hadlok man na sila strikean sa mga workers.
ug naman na sila isulti, gipadingan na gibutangan na nag mga depensa aron dili kayo dili kayo maka-ignite ba og moingon din injustice man ana. So ila man sana business man na nila kaning ato di man ni business, unsa man ni fundraising, ug mahumanan ni nato grace manghunong ta. Ako gani unahuna nako inighuman ako grace aning maong funds na magpuyo ko dito sa kahugan nga ako rang usay mo retire nako sa akong pagkapari kay mudagan man ig mga 5 years siguro ning kumbate ani ighuman ani mo retire nako sa pagkapari aron dili nako assignan aning pag-raise og funds, di nako maproblema aning kuan kay anad biya in town kung maglakaw, magsuga lag kandila, magkaon lag luyag asin nga wa gyud tay hunahon ba kanyo karon din ni dagkuan ning hunahonay pero wa jud ko mga pressured ngano man simbahan man dili man ako personal sa simbahan man ako ra may nagmanage ani. Muna, salamat kaayo kaya nga to sang Holy Pads, ang Holiness, Peace, and Divine Salvation para ni sa atong National Retreat of Priests karong November 7 to 9. As of yesterday, ang atong total nga halin ning abot na o combine na ni sa ato sang ACCRs nga kay kanimang ang nagpadagan gid ani ang atong mga charismatic associations nagipanguluhan sa ato dinhing ganing parishioner no si Sister Faye Barino together sa Council of the Laity. Sila gid ani moy naghandol og mga charismatic communities nya nag-raise po sila dito funds in their own way. Kita din his slots ang ila dito wa ko kibaw giun sa nila pag-raise ilang funds pero ni-report sila din in the form of slots. Pasabot ang na-raise nilang kwarta, gi-convert nila into atong slots na tag 100 per slot. So ang atong na-raise din sa atong online o sa territorial parishioners, 49,393. Yang ilasang na-raise dito nga na-report na to gahapon, niabot sad og 11,611 slots. A total of 61,004 slots. Oh, pakpak. Nantana, nikalit lag kadjutay ang ato na lang remaining slots karon kay sa Holy Pads 38,996 na lang. O gusto mo maka-appeal ani aron ma-bless pod mo aning panahon sa retreat sa 3,000 ka mga pari, hala pamalit na mo. Nya sa ato sang MEG para ni sa atong pista ugma nga karon last day na maron tos novena nahalina na pud ta og 13,837 slots, 6,163 slots na lang ang nahibilin. So gusto mo maka-appeal pa ani 6,000 na ra ni basi karon ra ni kutob. So dali-dali na lang sad mo pamalit, di ba? Nangatog na mga Hinoo mo diha nga papalito noon mo mga tog na noon. Ingna imong tupad na naka-appeal nakagpamalit og slots sige kana we. Naon na tag mulingi ba mo sige na ligi Unya sa atong 30 slot challenge na natay 577 ka 30 slot challenge. Niining tanan atong hatagag masipang pakpak ang nangapil. Salamat sad sa Ginoo. Niya karong adlaw himuon nato ang atong foot procession para pag-ending sa atong pagsaulog sa mga nobinaryo nya ugmang adlaw ang atong kapistahan. Ang mahal nga birhen nagpakita sa iyang pag-alima nato kagabi malampuson kaayo ang atong grand motorcade. Grabe ang participation sa atong mga chapels o mga organizations nya imbis nga naas pag-asa nga wanonon gyud kay gahapon wa giuwan nya karon sa kuno ugma og sa Domingo kusog sa kuno ang uwan. Ato na lang nang isalig sa mahal nga birhen og muuwan
iyang pagbuot nga mangaligo kita, maligo tang malinawon og malipayon. Nya kung pananglitan sa giyatang kay nindot magyud mag-celebrate nga way uwan, nindot magyud nahibaw na masad ang Birhen ana, nahibaw na sad si San Vicente Ferrer, nahibaw na sad ang Ginoo nga mas nindot yung maghimo tag prosesyon nga way uwan, ug ilas ang ihatag, di na ta mo question ana, ihatag yun as Birhen. Why imposible niya, di ba? Pero dawat kita unsay ihatag. Dili ta mingon wa may imposible nimo Lord, ay gyud pauwan na yung Ginoo. Di na kamo nay gadiktar nako. Why imposible nako, pero ako'y magbuot. Ana na siya ang kinaiya sa mahal nga Birhen. Muna dire sa atong ebanghelyo, ningon si Jesus, nganong inyo manggipasanginlan nga si Beelzebul mo'y naghatag nako gahom. Ang gahatag nako gahom mao ang Ginoo. Maong nakapapahawa kog yawa. Pero ako'y magbuot kung ako ba mong pakitaon nga gipapahawa nako ang yawa, nagmilagro ba ko, or ako bang ialaw nga kamo magantos. Apan kinsa may tinuod nga magantos, ang gipuy-an og yawa. Kinsa may gipuy ag yawa, kadtong mahadlok mosunod sa sugo sa Ginoo nga nag-ingon, biya gyud ang tanan. Pagpakamatay diha sa imong mga sala. Kay kani manggong sala, mga igsoon, mao man ni ang attachments to this life, to this world. Kana bang mawili ta aning kinabuhian? Kana bang magsige tag-ingon nga ayaw sa okay na kag mamatay, not now. Hibaw man jud kung naa mamatay makita not now. Kana mo ginay number 1 na masudlan kag sala. Anha gyud ka diha makuha sa yawa. Not now. Nya, lingi ang katapusan imong tupad, ingka sugot ka now na. Ingna kano. Ingna sugot ka now na. Kay mao man ginay ato ang kawili man. Ingno nato kamo gapuyo-puyo mamo. Pagbuwag lang kuno mo, ay lang sa pader, not now. Di pa ko ready. Nangabit man gyud ka, biyae kuno na imong kabit, pader, not now. Sige man kag suyop, biyae na imong suyop, kana imong sugal, biyae na naa mo din akong nahuna pader nangilad gini pero ayaw usa karon. Ana. Di ba? Hunungan na kay ang kamatayon moabot nato bisan unsang orasan. Muna usahay naguulta nga nasakit og kanser ang atong lawas, pero minus kaayo ang naguol nga nasakit og kanser ang iyang kalag. Dunay mortal sin ang iyang kalag. Nga na kanang magmisa ko o kana mga patay, maingon dayon ang sakristan, 40 maning tao pader, pila ka buok ato aning kana ganing i-consecrate. Ako din tanaw ng mga naong ako, kani pulos-pulos kini sadaan nako kuan lang anang sobra man ni gatos pader nako alan dia 30 ka buok naa pag sobra. 30 ka buok ang i-consecrate niya, gatos kapin ang mga tao mo, abot pagig 200 kay pertig yung daghana, di manuol na nagtutok lang nga naman, di ami diri kay mo duyok mi sa kasubo sa namatyan, pero way nasubo sa nakasala. Naghilak mi kay namatay ang among anak, pero ang among pagpuyo-puyo, ang among way kasal, wa mi manghilak niini. Ang amo rang gihilakan nganong namatay ning among anak nga bata pa kaayo. Pero ang among pagpuyo nga sudas pila ka tuig, wa mi kasal, wa mi maguol. Hilaki ninyo ang inyong mga sala, matod pa ni Propeta Joel. Pag minatay kamo tungod sa inyong kalapasan sa Ginoo, gisia ang inyong kasing-kasing, dili ang inyong mga biste. Muna mensahe ni Propeta Joel. Nindog na ta. Ato karong himuon ang nobina sa mahal nga Birhen sa Santo Rosario.
Mga igsuon, ang atong maaghop uyamot nga inahan ang Birhen Maria sa Santo Rosario sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo ug nagbukbo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya. Sa dihang ang kalibutan napuno na sa mangilad nga mga sala sa katawhan, mipahibalo ug midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pag-ampo sa santos uyamot nga rosaryo ug tungod niini nabag-o ug nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan uban sa mapaubsanon ug masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining santos nga nobina. Palihog mangluhod. Pag-ampo sa ikasiyam nga adlaw. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Si Jesus nga gipahibalo kanimo ni Arkanghel Gabriel, si Jesus nga natawo sa imong ulay nga sabakan, si Jesus nga gianak mo dinhi sa kalibutan, aron mahimo nga among kahayag, tambal o kaayo, si Jesus nga gitawag nga hari sa mga Hudiyo o gitugyan sa ilang mga kamot alang kanamo, si Jesus nga namatay sa krus aron pagluwas kanamo, si Jesus nga nabanhaw gikan sa mga minatay, si Jesus nga nanaog og misaka balik sa langit, si Jesus nga nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, si Jesus nga nagakorona kanimo isip rayna sa langit ug yuta, ug si Jesus nga nagaampo sa Dios nga Amahan nga paambiton kami sa iyang himaya. O maaghop nga Senyora, ihalad namo kanimo ang masilaw nga mga bato sa imong santos uyamot nga rosaryo. Kahimot-i kini sa pagdawat ug baslan mo ang among paghalad niini sa pagtugot sa among kinasingkasing nga mga gipangamuyo sa Dios. Natapos na namo ang mga pulong nga gipahinungod kanimo sa mga anghel nga mao ang maghimaya ka Maria. Natapos man usab namo kining novena alang kanimo Santa Maria, kinsalawd sa mga kaluoy, inahan sa Dios ug inahan man usab namo. Iampo mo kami nga mga anak mong makasasala ug hatagan mo kami sa grasya ug himaya karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Sa hilom ato karong pangayoon sa Ginoo, ang atong mga panginahanglan pinaagi sa Birhen sa Santo Rosario. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan dungga kami. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan dungga kami. Nga ang simbahan mabag-o ug matinud-anong musaksi sa tukmang mga mithi sa kinabuhi, sa ingon matabangan pagtukod pag-usab ang napukan nga kalibutan, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan dungga kami. Nga ang mga Kristohanong matuuhon, magmaisugong musaksi sa ngalan ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan dungga kami. Nga sa kinasingkasing musuporta kita sa pagtuboy sa kamatuoran ug sa pagsupak sa malinlahong mga pagdani sa dautan, mag-ampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan dungga kami.
nga ang mga masakiton ug mga baldado makadawat sa makahupayang gugma sa Dios, pinaagi sa mga nag-atiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan, dungga kami. Nga sila nga namatay makadangat nga ngadto sa kahimpitan sa Dios nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan, dungga kami. Tanan, O Dios, kinsang buktong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, nakapabuot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay. Itugot among ipangamuyo, nga kami nga nagpalandong sa mga misteryo sa Santos Uyamot na Rosario, sa bulahang Birhen Maria, makasunod unta sa ilang ipasabot o makakapot sa ilang isaad, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Amahan, dawata kining mga gasa nga gipangayo kanamo ni Hesukristo nga ihalad sa iyang handumanan,
ang among masinugtanon nga pag-alagad magpadangat unta kanamo sa kahingpitan sa imong pagluwas kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaag kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magaday kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa Bulahang Maria kanunayng Birhen, ang Birhen sa Santo Rosario. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imo himaya. Hosana sa kahitaasan. Dayon ang nagahari sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanahaw, si Kristo mubalik nganhi.
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kamugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo.
ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dalaw ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan. Ugulahan ng bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami, mga makasasala, karunong sa atak na sa kamatayon. Karunong sa atak na sa kamatayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nga gamhanan ang Eucharistia nga among gipanagambitan, magpuno unta kanamo sa imong kinabuhi, ang gugma ni Kristo nga among gisaulog dinhi, mag-agak unta sa among kinabuhi, ug magdala kanamo nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod tas makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, mao ang Dios nung gahom. Nya mulihok rani kun mo voluntary kita nga magpakamatay para sa Ginoo. So salamat sa nagpakamatay sa ilang kaugalingon ug mialagad nato karon ining misaha. Una, ang atong mga pilgrims, ang Cofradia de San Vicente Ferrer Group 9, niya ang atong singer karon, ang atong nag-lead na tuskanta si Brad Rene Montecalvo, ang atong salmista Sister Arlene Sinoy, atong mga lector sila si Brad Allen Dave Kabahog o sila Sister Rosana Bihok, o ang atong mga nihimo sa formal offerings,
ang pinanguluhan sa bread and wine offerers nga sila si Mr. Lucrecio o Mrs. Alejandra Patigayon. Ato silang hatagag masipang pakpak. Salamat kayo. Nya karong gabi human sa atong alas 6 nga misa mohimota sa atong foot procession. Ang atong tanang mga kapilya mudapod sa ilang mga santos apan dili isakay og multicab. Himuon andas or karo mo'y atong isunod sa atong segunda patron. Nga ato sa segunda patron, ato sa ning isakay og karo. Niya ang atong ruta, anhiratad gyapon sa atong prosesyonan, gikan dinhi, gawas ta diha, niya nga ritaliko sa kaning padong nari sa San Vicente Purok 2 nya ngadto lusot sa Sambag nya Ngariscogon Kurba nya nganhi na padong balik sa atong simbahan. Mga duha sa nakauras nga lakaw. So basig makasugod tag mga alas 7:30 sa gabi human gitingali tag mga alas 9:30 sad. Dili pa kayo kuan, dili pa kayo na kapoy. Ato lang yampo nga itugot unta sa mahal nga Birhen Maria ug sa atong Ginoo San Vicente Ferrer nga maayo lang yapon ang panahon sa makaron. Ila na sa Ginoo na kay wa natay control anang force of nature. Unya ini kapista pohon sa ugma alas 4:45 sa kadlawon magsugod ang atong kaning biblical rosary. Unya sundan dayon ni sa misa unang Fiesta Mass sa alas 6 sa buntag, nya ikaduhang Fiesta Mass alas 12:15 sa udto, og ang main Fiesta Mass nato kung celebrated Mass alas 6 sa gabi kuyog ni Monsignor Ray Pinagunda, ang team moderator nato sa Balamban ug usa sa atong duha ka Vicars General sa Archdiocese sa Sugbo. Unya sundan ni sa atong mubo nga panihapon, simple nga panihapon o sa atong program nga simple sad. Nya do na sad tay gamay sad simple sad nga fireworks. Ako lang ining i-announce aron di mo maiking ha. Kamong nagpuyo dinis dool na atay buto-buto gamay. Kaya na may regod mga 3 minutes o mabot baka nag 2 minutes. Ana lang. Okay na kayo na. So kining tanan atong gibuhat alang sa pagdaig sa Ginoo, pinaagi sa mahal nga Birhen Maria ug pagdasig nato nga magampo gyud sa santos nga rosaryo. Nya usbon ako ang pahinumdom nga napatay mga palitonon nga slots sa atong holy pads na apay 38,996 slots nga available, tag 100 pesos per slot hangtod ra ni karong November 7. Pwede ra gyud magbalik-balik tagpalit ani pila ra gud nang 100, sige mo tagbalik-balik palit dia Jollibee kanang mga kuan, mga sana burger, sige kitag balik-balik og snacks tag 100 kada adlaw, kani pa bang makapalangit gid nato. Nya sa ato sad nga imig hangtod ra ni ugma napatay 6,163 slots nga available, tag 100 gyapon ni. Ang gustong makabaton og Mother Mary's Enriching Graces, pamalit mo ani. Nya katusang nakapalit, balik lang gyapon tagpalit. Kaya ang Ginoo wa man sad mohonong kabalik-balik ra man sad siya hatag nato grasya. Nya nasa tay 30 slot challenge Cotobranis November 7 tag 3,000 ni per challenge na nasa tay nadawat nga 577 ka 30 slot challenge. Nya sa atong investment slots ako nang ingon kaganiha ang DSAP na anasad tay napatay available nga 73 slots tag 500,000 per slots nya with 25% interest per annum nga
atong ihatag nga incentive. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana usab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria, babay sa pagtuon. Maria, ina ni Jesucristo, kausap itun sa kadagatan, danagan mo kami, kaming tanan. Ave, Ave, Maria.